Ang babae nga taga San Isidro, Gutalak, Zamboanga del Norte nga akong naila-ila sa Facebook. Siya ang una nako nga nakarelasyon nga na-develop ang akong feelings o pagbati tungod sa iyang gipakita nga care o concern kanako. Labi na sa panahon sa among mga panag-istorya. Na-develop gayud og maayo ang akong feelings o pagbati kaniya tungod sa iyang maayo nga gipakita kanako. Og nahigugma na ako og maayo kaniya, gugma nga tinuoray tungod kay ang akong feelings na develop naman ngadto kaniya. Pero tungod sa dili maayong nahitabo sa among relasyon, ako nasakitan og nabugatan og maayo. Kay siya na ang akong gusto dalhon sa altar sa kaminyoon at tubangan sa labaw makagahom na anaa sa kahitas-an nga akong ipasigarbo ngadto sa tibuok kalibutan.